Unya karon mga igsoon magsugod ta sa bag-o nato nga serye nga giuluhan og balik sa sukaranan or back to basic. No, sa English ana kuan man mao ni back to basic, balik gyud ta. No, mobalik ta na kay magsugod man ta ning ato ang serye karon nga kaning ato ang gihimo nga halos puro ni mga pagtulun-an ang atong tukion, no, may tungod sa mga doktrina. Mao ni nga ato ning titulan ang ato ang serye ani nga balik sa sukaranan o back to basic kung unsa man gyud ang ato ang gikinahanglan sa atong pagkakristohanon o sa atong kristohanon nga kinabuhi. So mao to nga atong andamon ng atong kasing-kasing kay karon Domingo, Communion Sunday man nato. So andamon nato daan ang atong kasing-kasing nga atong gihandom, no, ang pagkamaayo sa Dios ni Ginoong Hesus nga nagpakamatay alang kanato ug ato kanang buhaton karon kini kahuman sa ato ang wali, no. Nya ang gihangyo ang tanan manindog ta mga igsoon atong basahon ang sitas nga atong gikutlo. O kining mga sitas nagkalain-lain ni siya nga ato ang gikuhaan ng mga basahon. Ug ang una niini mao ang Roma 12 versikulo 2, ikaduha mga taga Filipos 1:9 ngadto sa 10, ug ang ikatulo mao ni ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 18. Atong basahon ang una mga igsoon ang mga taga Roma 12 versikulo 2 nagingon dinhi, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Mga taga Pilipos 1:9 ngadto sa 10. Atong basahon, mao'y akong pagampo nga magtubo unta ang inyong gugma kahibalo o kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini maputli kamo nga walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Ikaduhang Pedro 3:18 nagingon, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahanturan. Amen. Magampo ta mga igsoon. Langitong Amahan, salamat o Dios sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Wala gyud ikaw Ginoo Lord pabaya kanamo Ginoo sa tanang higayon nagauban ka kanamo Lord. Unin haponon kami magpasalamat Ginoo Dios sa dakong pribilehiyo nga imo na usab kami Ginoo Lord God nga pasayran Ginoo sa imuhang mga mensahe nining kahaponon. Lord, nagampo kami Ginoo sa imong balaang espiritu nga magpanglihok sa among taliwala, maghatag kanamo kaalam ug ablihi ang among mga kasing-kasing Ginoo Lord God, ang mga dalunggan Ginoo Lord God, nga sa among pagpamati nining imong mensahe amo kining masabtan ug amo kining mapabilin sa among hunahuna sa among kasing-kasing aron amo kining ma-apply sa among kinabuhi sa matag adlaw. Salamat o Dios, nagampo ako Ginoo nga kining imong alagad atagi Ginoo Lord God ug kahibalo ug kaalam Ginoo God Lord ug himua ako Ginoo nga magpupulong ang mouthpiece lamang Ginoo sa imong pulong o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan kini imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Palihog man lingkod mga igsoon. So ang uluhan ni ato ang sermon karong hapon, Kristohanong panglantaw sa kalibutan. Kristohanong panlantaw sa kalibutan. Sa English man na Christian world view, no? Atong panglantaw sa kalibutan. Wala ta mosunod sa kalibutan apan atong gilantaw ang kalibutan. So kadaghanan tingali naguna-una kun unsa kamahinungdanon ang pundasyon sa pagtuo. Mao gini ang ato ang gikinahanglan dinhi sa atong iglesia ug sa atong kinabuhi nga Kristohanon nga kita masayod kun unsa gayud ang pundasyon sa pagtuo. So maayong pagsabot sa pundasyon sa atong pagtuo mao ang sentro, no? Ang pundasyon sa atong pagtuo mao ang sentro kun giunsa nato pagkinabuhi kay kini nagtino, no?
sa mga desisyon nga atong gihimo. Giunsa nato pagtratar ang mga tao, ang mga emosyon nga nasinati sa tibuok adlaw, ma-experience nato sa tibuok adlaw, ug ang walay katapusang epekto sa atong gibuhat. Doon na maginay resulta ang atong gibuhat, mga igsoon, naagyog hapon gina siya epekto. Ang atong gisgutan mo ang mahitungod sa Kristohanong panglantaw sa kalibutan. Ang panglantaw sa kalibutan mao ang hugpong sa mga pagtuo nga makapahimo nato nga makita nato ang kalibutan. Balikon ako, ang panglantaw sa kalibutan mao ang hugpong sa mga pagtuo kanang atong gituhuan nga mo'y nakapahimo nga makita nato ang kalibutan, ang world view, no? So, para nato masabtan, doon nalay simple kayo nato nga buhaton example, no? Panalitan, moingon ko color orange o orange, no? Atong bahinon kini dinhin dapita, gamayar nato, no? Mo di man ta mabahin og kaupat. Sige lang, no? Katunga diri, katunga didto, nya katunga sa diri, katunga sa didto, no? So ang unang pundok dinhi sa tuon nako natubangan ang ilang naas ilang huna-huna nga ganahan sila og orange. Mao ni dinhi. Mingna mo ha. Kamo diha tubangan. Nga kamo inyuhang kuana view sa color nga ganahan mo og orange. Unya ang katong luyo, katunga ninyo dili ganahan og orange, no? Dili ganahan, kari ganahan, gato di ganahan. Unya kaning atubangan dinhi. Mao ni number 3. Walay color nga orange. Mao na inyong gihuna-huna. Walay color, walay orange. So mao na diri ang una atong balikon, ang una ganahan og orange, kato dili ganahan kari way orange. Unya ang loyo katapusan bisag unsa basta magkauban lang ta. Okay ra. So walay pakabana. So ingon ni atong buhaton. So ang pangutana, unsaon man nimo pagkagusto sa orange? Unsay tubag to diri? Ganahan mo orange. Okay. Unsaon man yung pagkagusto sa orange? Dili mo ganahan og orange. Mao na inyong worldview, di ba? Mao na inyong nasinati. Diri, unsa ganito inyong tubag bahin sa orange? Walay orange o kolor nga orange. So wala. Ang luyo, bisag unsa lang. Basta magkauban lang ta. Bisag unsa pa ng kolora, no? So, kani atong example may mo ni ang atong gipananglitan katong ingon nga usa ka ang pagtuo ni nga gihugpong. Ug unsay atong nisinati, unsay atong na-experience mo na atong barugan. Kun dunay usa ka butang ipakita nato, makaingon ta nga kinsa may gusto og orange. So ang inyong una-una mao to, dili kari gusto kato dili kari walay orange kato bisag unsa. So sa ato pa mao na atong mahugpong nga atong panag-ingnan kun unsa man ang makita nato. Kung nangutana pa ko ninyo nga wala mo tagai og idea sa inyong worldview, wala pa nato gilatid ang laing panglantaw sa kalibutan, lahi gud siguro ang inyong itubag. Kay wala pa man mo nakahatag sa inyong nakakuan sa inyong worldview. Lahi siguro inyong tubag mahitungod ni ining orange. So mao ni nga kay mututok na lang ta sa orange, do na gyud tay kaugalingon natong tubag basig moingon ri nga mukaon ko na kay lami na, no? Mao na yung mga idea nato nga daghan kaayo. So mao na ang ato ang example din sa worldview. Daghan kay tag mga idea, daghan kay tag mga experiences or atong mga nasinati nga lahi-lahi gyud ta og panlantaw sa kalibutan. Kitang tanan dili pareha. No? Mahitungod munaon na to, mahitungod sa politika. Dili raman usa ang atong tumong. Na may naaspikas, nasa dahabig sa pikas, dili gyud magkayusa. Mahitungod sa relihiyon, tandaghan na. Wala relihiyon nga usar ka sa kalibutan. Daghan kay ta tungod kay daghan kay tag worldview, daghan kay tag pananaw sa kalibutan. So mahitungod ni Ginoong Hesus. Naam say pundok moingon nga si Hesus dili Dios, di ba? Nahibalo siguro mo ana or nakadungog na mo ana. Naay pundok moingon kana si Hesus tao ra na di na Dios.
So daghan kayong lain-lain nga paglantaw, nailhan man nato ni uwala, bisan unsa nga naa sa sentro sa imong panlantaw sa kalibutan, mahimo kini nimo nga basihan sa imong pagtubag mahitungod sa mga isyu o basihan sa imong paghimo og desisyon sa imong kinabuhi. Ug unsa imong nasinati, unsa imong worldview, mahimo nimong basihan sa paghimo nimo og desisyon sa mga isyu sa imong kinabuhi. Mao nga timan-in ninyo, ang usa ka pinakaimportanteng butang mao ang imong panglantaw sa kalibutan. Kung unsa imong nakita, mao na imong barugan, mao na imong nakita diha sa kalibutan. Pero kadaghanan wala man magpakabana niini. Ang imong mga nakatunan sa imong pagdako, mga opinion nga imong nabasa o nadungog sa social media, sa imong mga ginikanan, kamatuuran nga imong nakatunan sa Biblia ug uban pa, silang tanan gihiusa sa usa ka paglantaw sa kalibutan nga nimong basihan sa unya pagtan-aw nimo sa kinabuhi kung giunsa nato pagdumala ang matag usa nato ka kinabuhi. Pinaagi sa ato ang mga nakita, pinaagi sa atong gitawag og paglantaw, Kristohanong paglantaw sa kalibutan, mao na atong gibasihan kung giunsa nato pagdumala ang atong kinabuhi. So sa una, mga bata pa ta, ang atong madungog diha sa palibot ug unsay atong nasinati sa pasalibot, ato nang gisagop, ato nang gidawat. Mga pagtuo, mga mithi o value ni atong nagpalibot nato. Samtang mudako na ta, makasugat ta o uban pang mga panglantaw, lain-lain nga mapagtuo. Ato nang gikonsiderar nga uban nga pagtuo ug maunay mo build up sa ato ang world view. Mo na ato ang gitan-aw aron atong makita ang atong palibot. Panunay lain nga aplikasyon ana may igsoon ini pagpahayag nga pareho ka mahinungdanon. Yaingon dinhi ang mga Kristohanon kinahanglan lahi sa kalibutan sa paagi sa ilang paghuna-una. Akong balikon. Ang mga Kristohanon kinahanglan lahi sa kalibutan sa paagi ug sa ilang panghuna-una. Di ba tinuod na? Moingon man ang ubang mga tao nga wa makailan, unsam na siya. Lahi baya ang ilang pagtan-aw sa mga Kristohanon. Usay nganlan patagbuang magkuantas Bible, di ba? Dili mao nga mga sinultihan nga ihatag kanato tungod kay wala sila makasabot. Mao dinhi nga makita nga mga Kristohanon kinahanglan lahi sa kalibutan tungod kay niata sa kalibutan apan dili tataga dinhi sa kalibutan. Sa lain pagkasulti, ang atong paglantaw sa kalibutan kinahanglan usab maglahi kanato. Lahi ang atong worldview, ilabi na gyud ang Kristohanong paglantaw sa kalibutan. Dili ta mosunod sa kalibutan mga igsoon tungod kay kita gilahi sa Dios kay tungod kita mga Kristohanon. So ang atong lihok kinahanglan nga maghimo kanato og talagsaon gikan sa kalibutan. Pasabot niya na nga lahi gyud ka. Lahi ang imong panglihok-lihok, lahi ang imong panghuna-una. Apan ug sa masalawong pa nga level nga atong tan-awon ang proseso sa paghuna kung giunsa nato pagtan-aw ang atong kinabuhi nga kinahanglan lahi nga lahi gayud, no? Ato sa makita dinhi nga nahibaluan man nato o wala kini giunsa ni nato ni ang linti o lens sa pagtan-aw sa kalibutan maunay mo reflect sa ato ang kinabuhi. Ang maayong balita dinhi mga igsuon nga kita wala pasagdi sa Dios nga magpabilin diha sa kangitngit. Wala ta pasagdi nga dili ta makabaton sa kamatuoran tungod kay gusto siya nga hatagan kita og kaalam og salabutan kung kini mahitungod na sa atong kinabuhi. Unsay iyang gusto? Tungod kay gusto ang Dios nga kita makaila kaniya, no? So ato makita din sa taga Filipos 1:9 ug 10. Nagingon dinhi, mo'y akong pagampo nga unta ang inyong gugma muawas pagayod uban sa kahibalo ug sa tanang pagpanabot aron kamo muuyon sa unsay labing maayo ug magmaputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo. So ato makita dinhi nga ang gibutang dinhi nga pulong nga uban sa kahibalo nga muawas gayud ang atong gugma uban sa kahibalo, dili kay nag-awas-awas nga wala ta mahibalo. Dunay kahibalo nga nag-uban ni anang maong gugma ug
uban sa tanang pagpanabot, no? Aron kamo muuyon sa unsay labing maayo ug maputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo. So wala gyoy makita nga sa lawayon nga buhat ang Kristohanon tungod kay aduna kay kahibalo, aduna kay kaalam ug ikaw usab kahibalo ka paghukom. Si Pablo nagsulti kanato nga ang atong gugma ug abilidad sa pagpili kun unsay maayo dili kani mahitungod sa pagbati o kasinatian. May igsoon kini gibasi sa kahibalo ug kaladmon sa atong pagsabot bahin sa ato ang kinabuhi. Gibasi ni sa atong kahibalo. Diin man ta og kahibalo. Gihatagan kita sa Dios ug mao ni gibasi kun unsaon nato pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Usa ka theologian matud pa ni C.S. Lewis nag-ingon siya, mituo ako sa Kristyanismo sama nga mituo ako nga misubang ang adlaw. Dili tungod nga ako kining nakita apan tungod kay pinaagi niini akong nakita ang tanan. Atong basagon pagbalik aron ato gyud nga masabtan. Mituo ako sa Kristyanismo sama nga mituo ako nga misubang ang adlaw. Dili tungod nga ako kining nakita apan tungod kay pinaagi niini akong nakita ang tanan. Sa ato pa siya ang pundasyon nga gusto sa Dios sa pagpundar sa atong kinabuhi mao ang pagtuo kaniya. Ang pundasyon nga gusto sa Dios sa pagpundar sa atong kinabuhi mao ang pagtuo kaniya. Mao kini atong buhaton sa sunod nga sesyon, mao ni atong gitun-an ug miabot kita sa pagtuo atong gisgutan tungod kay adunay daghang mga rason. Sama kon ikaw duna kay mga pangutana. Gusto ka ba nga masangkap sa imong gikinahanglan? Gusto ka ba nga mahibalik ang imong pagtuo sa adlaw-adlaw nga kalihukan? Tungod kay ikaw nagkalayo na, nagkaluya na, wala na nakadasig. Aduna ka ba'y pagduda? O labaw sa tanan, wala ka ba'y kasiguruan sa imong pagtuo sa Dios? Dinhi kining maong pagtulunan mo ni ato ang gihimo aron ato kining matuki ug atong mahisgutan ang mga pagtulunan nga nahisubay sa tanan nga atong gikinahanglan sa atong panlantaw sa Kristohan, ang Kristohanong paglantaw sa kalibutan. So mao kini tumong og tuyo nining maong pagtuon ang paglig-on kanimo diha sa pundasyon sa pagtuo. Importante ang pundasyon sa pagtuo tungod kay kini mo'y makapalig-on kanimo sa panahon nga ikaw makasugat na og mga pagsuway sa kinabuhi. So mao ni atong mga igsuon ang atong paghisgutan sa sunod unya ato na istudyuhan utun-an ang mga doktrina bahin sa Biblia, doktrina bahin sa Dios, doktrina bahin ni Hesus, doktrina bahin sa balang Espiritu Santo ug ang labaw sa tanan ang atong doktrina sa atong kaluwasan. Mao na atong pagatukion. Kini introduction na ni mga igsuon. Ato sa sunod nato nga sesyon mao na ni magsuguta og tuki sa mga doktrina din atong mahibaw-an kung unsa gayod ang lintunganay o ang tinud-anay gayod nga gikinahanglan sa tawo. Mao kana ang naglangkob sa unang pagtuon nga kinahanglanon ang pagtuo kaning gitawag nato og essentials of faith ang kinahanglan gyud sa atong pagtuo. Ang katuyuan ining tanan adunay duha ka bahin.
Duha ka bahin ni ang kining essential of faith. Kinahanglan importante sa pagtuo. Una, nga kini maglig-on kanato sa saktong pundasyon aron ma-apply sa kinabuhi. Kini maglig-on kanato sa saktong pundasyon aron ma-apply sa kinabuhi. Dili lang sa ato pan atong i-share sa uban ug atong i-apply sa atong kinabuhi kun unsa atong nakatunan nining maong pundasyon sa pagtuo. Ang ikaduha na ato kining mapasa sa uban. So ang gipasabot ini mga igsoon kun unsa imong nakatunan sa pagtulun-an sa Dios, dili kinahanglan nga ikaw la mismo ang pahimulos ni ana o nakatilaw ni ana, kundi imo usab ka nang i-share sa uban ang kamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Kung ikaw nakadawat og panalangin sa Dios, i-share na sa uban mga igsoon. So matod pa sa Timoteo, kaduhang Timoteo 2 nag-ingon, ug ang mga butang nga imong nadungog gikan kanako sa atubangan sa daghang mga saksi, itugyan ngadto sa kasaligan nga mga tawo nga may katakos sa pagpanudlo usab sa uban. Di ba? Dunay sunod, gasunod-sunod. Ang una ato makita dinhi, kung unsay imong nadungog, unsay ato nakatunan, gikan sa pagtulun-an, gikan kanako, matud pa ni Pablo, atubangan sa daghang saksi dinhi. Itugyan ngadto sa mga kasaligan nga tao. Itugyan. Sa ato pa ito gipasa. Itugyan dito sa mga kasaligan nga tao nga may katakos sa pagpanudlo usab sa uban. Unsay punto dinhi? May katakos sa pagtudlo o pagpanudlo. So mao ni ang gusto nato maakomplisar mga igsoon, pinaagi sa grasya sa Dios. Mao gid atong tumong og tuyo. Atong susihon unsa ang gisulti sa Biblia mahitungod sa unsa ka mahinungdanon ang Kristohanong panlantaw sa kalibutan. Ug doon natay mga rason ini. Atong makita dinhi, unang rason. Ang unang rason sa atong Kristohanong panlantaw sa kalibutan mao kini, makatabang kanato nga mahibalo kita pag-ayo sa Dios. So mao ni makatabang nato. Makatabang kanato nga mahibalo kita pag-ayo sa Dios. Mo na magpun-an ang ato ang kahibalo, mapun-an ang atong kaalam aron mahibalo ta kung kinsa gayud ang Dios sa atong kinabuhi. Matod pa sa usa ka theologian si J.I. Packer nag-ingon dinhi. Mabangis kita sa ato ang kaugalingon kung kita musulay sa pagkinabuhi nining kinabuhi nga wala makaila sa Dios. Kansang kalibutan ug kinsang nagpadaga niini. Ang kalibutan nahimong katingad-an, nahimong buang masakit nga dapit para niadtong wala makaila sa Dios. So dili maayo, no? Masakit nga dapit ang kalibutan alang niadtong wala makaila sa Dios. Ginubad ni gikan sa panultihon ni Packer. So ang pagkinabuhi nga wala mo ila sa Dios, sama ra sa nag-drive ka, nakasuway ka, mag-drive ka sa sakyanan nya gitaptapan ang imong mata. Mahimo ba na nato? Dili gina nato mahimo. Tungod kay kung mag-drive kang gitaptapan ang mga mata, sigurado gyud kang di ka kaabot sa imong padulngan. Kung gusto kita nga makaila sa Dios, kinahanglan nga atong mahibaw-an ang kamatuoran mahitungod kaniya. Unsaon man nato pagkaila sa Dios, kun dili usab nato taon kung unsa gayud ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Dili man daghan maningon nga kaibalo ko na, kaila ko na sa Dios, di ko basag Biblia. Nakaila lang ko sa Dios pero di ko mobasag Biblia, no? Dili kita magbase sa ato ang relasyon sa Dios base sa atong tagna-tagna lang o pangandoy kung unsa siya. Ato lang siya tagnaon unsa na siya. O kita nangandoy batag usa ka manluluwas. Wala ta mo base kung unsa gayud ang kamatuoran kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. So ang maayo nga relasyon nga gituko diha sa atong kahibalo kung kinsa ang Dios walain si Ginoong Hesus. Matud pa niya sa Juan 17:3 nag-ingon siya, ug mao kini ang kinabuhing dayon nga sila nakaila kanimo nga mao lamang ang tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Mao ni pulong ni Ginoong Hesus nga nagtudlo ngadto sa samahan nga nag-ingon dinhi nga sila nakaila kanimo nga mao lamang ang tinuod nga Dios ug mismo usab ni Ginoong Hesus nga iyang gipadala dinhi sa kalibutan. Tumo na ato makita dinhi ang pinakadako nga pribilehiyo isip Kristohanon
ang pinakadako nga pribilehiyo isip Kristohanon mao nga kita nakaila sa Dios. So kinsa may wa makaila dinhi sa Dios? Kitang tanan mga igsoon nakaila sa Dios. Panhinumdumi nga dili lamang kutob diha kung kita nakaila sa Dios kinahanglan masayran usab nato ang kamatuoran aron ato pagyud nga mailhan kung kinsa ang Dios nga atong gialagaran. So sa dili pa kita mubuhat o mga butang alang sa Dios o mualagad kaniya, kinahanglan makaila taniya, makaila kita sa Dios ug sa atong pagkaila kaniya, ang atong motibo o katuyuan sa kinabuhi mausab. Dunay changes. Kung tinud-anay ka nga nag-alagad sa Dios, kung tinud-anay ka nga nag-ila kaniya o nakaila kaniya, kinahanglan imong masayran ang kamatuoran nya ug mahitabo nga aduna gyud kausaban sa imong kinabuhi. Mao ni atong pagtulon-an imbitasyon kini ni atong nangita sa Dios. Bisan pa ang mga Kristohanon, gihimo kita sa Dios sa usa ka katuyuan, tinuod kana. Gihimo kita sa Dios sa usa ka katuyuan. Apan daghan mga Kristohanon nga nakalimot sa importante nga katuyuan nga kita gihimo sa Dios. Daghang pagtulon-an nga ato nang na kutlo mahitungod kung unsa gayud ang Dios, kung unsay katuyuan sa Dios nga kita gihimo. Wala kita buhata sa Dios aron una sa tanan nga magmalampuson ta sa atoang mga career. Wala ta buhata sa Dios nga kita magmalampuson sa atoang mga gitinguha sa kinabuhi. Makakita og daghang kwarta, dili man na dawtan. Makabaton og manindot nga pamilya. Makabaton kita kung unsa ang atong gipangandoy apan gihimo kita sa Dios una sa tanan nga kita makaila kaniya. Wala ta himua sa Dios nga wala ta makaila niya. Kinahanglan nga kita kung ikaw usa ka Kristohanon, you're a professed Christian ka, nahimo kang ingon ana tungod kay ikaw nakaila sa imong Dios. Matud pa ni Apostol Pablo sa 2 Pedro 3:18 nag-ingon. Apan kinahanglan nga motubo kamo diha sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo. Kaniya ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mao na ato panglantaw sa kalibutan. Kristohanong panglantaw sa kalibutan. Ug makita nimo nini mong bersikulo kanang mutubo. Ang pulong mutubo naghatag kanato og idea sa usa ka proseso, usa kini kabutang nga nagpadayon. Wala na nimo hunong. Pag ingon mutubo, nagpadayon na siya sa sinugdanan. Ang tuyo sa Dios nga maglakaw kita uban sa iyang katawhan. O siya kita mag-uban o kita iyang mga katawhan, ang gusto sa Dios nga kita mag-uban kaniya. O siya usa maglakaw uban kanato. Mao na ang tuyo sa Dios, mao ni mutubo gayud kita diha sa ato ang pagtuo diha ni Kristo. Matod pa sa Levitico 26:12 nag-ingon, ug maglakaw ako sa taliwala ninyo ug ako mahimong inyong Dios ug ako mahimo nga akong katawhan. Gikan pa sa una daang tugon ng hantod sa bagong tugon ang pangandoy sa kasing-kasing sa Dios nga kita isip Kristohanon kita maglakaw diha sa Dios. Dili kita maglakaw sa kangit-ngit tungod kay uban kanato ang kahayag nga way lain kundi si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Dili ka angay mabalaka o maguol mga igsoon. Tungod kay ang Dios naguban kanimo kanunay, wala ka pasagdi gikan pa kaniadto hantod karon. Dili kita angayan nga maglakaw uban sa Dios apan daghang higayon nga ingon niini ang pagtan-aw nato sa Dios. Makaingon ta di man ko angayan lakaw sa Dios kay daghang kay kugsa. Dili man ko angayan mutan-aw sa Dios. Kay wala pa ko ka pangumpisal sa akong mga sala. No. Usahay ang atong nabili na lang no sa pag-ani dinhi sa iglesia obligasyon na lang. Dili na gyud tinud-anay ang ato ang tuyo. Wala na gyud matumong sa saktong katuyuan ang atong pagpangalagad sa Dios. Ang ato na lang nga makita ta sa atong mga kaigsunan nga nia sa iglesia, no? Dili man ang tanan apan naay mga tawo nga mao na lang na ang ilang hunahuna aron sila tan-awon nga sila nangalagad og padayon sa atong buhi nga Dios. Daw sama siya sa usa ka butang nga kuhaon lang nato kung gamiton ini human iuli. Mao lang na atong gihimo sa Ginoo. Murag window machine, no? Manahon gamito na to atong kuhaon. Lord, gamiton di ka. Lord, mana. Butang sa kadiha. Ingon ana. Sumao na atong makita dinha no nga
ang atong kinabuhi ug atong kinaiya usahay mag-usab-usab mao nagikinahanglan kita ang lig-on nga pagtuo ug ato gintun-an kung unsa gyud ang pundasyon sa pagtuo. So ang ikaduha dinhi nga rason nangingon dinhi, ang Kristohanong panlantaw makapalig-on sa pagtuo. So kung ang atong paglantaw eksakto gayo dinha sa kalibutan, isip Kristohanon kini makapaglig-on sa ato ang pagtuo. Matod pa sa Hebrewanon 6:1-2 nag-ingon, busa atong biyaan ang unang mga pagtulunan mahitungod kang Kristo. Mupadayon kita pag-uswag ngadto sa paghamtong, dili na kita magsubli pa sa pagpahimutang sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan ug sa pagtuo ngadto sa Dios ug sa pagtulunan mahitungod sa bautismo, sa pagpandong sa mga kamot ug sa pagkabanhaw sa mga patay ug sa hukom sa silot nga dayon. Unsa may gipasabot nini? Atong gitukod ang atong kinabuhi sa pundasyon nga nagiya sa mga desisyon nga atong gihimo ug sa mga direksyon nga atong gihimo. Daghang paagi ang gihimo sa mga tao. Daghan silang mga paagi kung unsa ang ilang direksyon, unsa ilang gihimo silang kinabuhi. Una, makita nato nga una ang opinyon. Usahay magsaligta sa opinyon sa mga tao. Usahay musulay kita og tukod og pundasyon base sa opinyon sa uban. Kaya itong nakita, gihimo na sa iya, gihimo na sa ako. Or nahimo na niya, mahimo na nako. Mutan-aw ta sa lain, no? Mo na nga nagtukod tag pundasyon base sa atong nakita. Daghan kita og nagkalain-laing opinyon bisan pa sa internet. Makita nimo nagkasumpaki na daan. Walay gyud opinyon nga nagkahiusa. Unsaon nato pagkahibalo kun unsaon? Dinhi mangutana ta na unsaon nato na pagkahibalo. Ug ikaduha usab mao ang pagbati og sirkumstansya. No? Pagbati og sirkumstansya, usahay didili na nato mabatyagan nga nagtukod na kita og pundasyon base sa pagbati og sirkumstansya. Unsa may gipasabot niini? Nagtukod na tag pundasyon nagdepende sa ato ang gibati. Maayo ang pagbati ron, maayo ang imong tukuron nga pundasyon. Unya labi na gyud dili maayo imong sirkumstansya, wa gyud maayong pundasyon. So gibase na nato. Daghan kayo nga mga Kristohanon nga nagbuhat niini, dili kini kasaligan hinumdumi nga dili kini kasaligan ug dili kini mahimong basihan sa atong pagtuo, kining pagbati ug sirkumstansya. Dili gina siya mahimo nga ato ang tan-awon nga mao'y atong basihan. Ang ikatulo, tradisyon ug pragmatismo o pragmatism, no? So ang ubang tao nagtukod sa ilang kinabuhi pinaagi sa ilahang kahibalo. Mao ni siya nag-agad na sa ato ang unsay atong nahibaluan, mga head knowledge na. Ilang nakita nga nahimo sa uban, makaingog sila, kamao magani sila, ako pakaha. Ako na gud ni. So ila usab nga mahimo ang ila kisab kini nga gihimo apan dili kini kanunay. Na siguro higayon ato nang mahimo apan dili sa tanang higayon nga ato nang mahimo. Nahigayon nga musalir sa uban apan dili musalir sa ato. Dili ta magsunod-sunod kung unsa ang gibuhat sa atong mga kaigsuonan o sa ubang tao kay ang atong pagtuo naa nakapundasyon diha ni Kristo. Nasayod na kita mga igsuon. Ang ikapata na mo ang kahibalo. Daghan ang mga tawo nga nagtukod pinaagi sa kahibalo, no? Kay sigurado kay sa opinyon, ang delikadong maguba dayon. Ang ilang panalitan example ni kaning kahibalo ang mga tao. Kung ikaw na kay ipaayo imong sakyanan imong ipaayo, moadto ka sa mekaniko, no? Pag adto nimo dito mangutana jud ka kisa may nahibalo. Kinsay kahibalo? Wala ka moadto aron mangayo kag opinyon kundi kinsa ang nakahibalo dinhi. Mao na ang Google gamit kaayo, no? Kay og mangutana kag kinsay kahibalo sigurado ka nga dili opinyon ang ihatag. Kay og opinyon delikadong maguba dayon. Kun opinyon lang. Apan adunay mga pangutana nga sama niini. Usay ato ni masugatan. Mangutana ta unsa man gyud sakto? Unsa man gyud sakto? Unsay tinuod? Unsay sayop? Unsa ang natural sa tao? Unsay mahitabo inig kamatay sa tao? Daghan kay tang mga pangutana. Aduna bay moral standard ang tao? Manubag ba kita niini nigabot sa panahon? Aduna bay Dios? Mao nay pait kayong pangutana sa usa ka tawo nga imong madungog mangutana dabay Dios. Unsa man siya?
Aduna bay bili ang atong kinabuhi, aduna bay bili ang tao. Daghan kay pangutana nga angay natong tukion ang atong sulbaron pinaagi sa ato ang pagtuon sa pundasyon sa pagtuo. Mao ni mga pangutana sa tao. Dili ka makakuha og tubag niini sa algebra or chemistry o uban pa. Ang kaalam dili mao ang tanan. Dili makatubag sa tanan. Mao ni giingon ni Pablo sa 1 Corinto 8. Nagingon ini, karon mahitungod na usab sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Kung makakaon ba kita o dili, bisan makaingon kita nga taas na ang atong kahibalo. Taas na ang atong kahibalo. Hinumduman nato nga ang kahibalo sa tao usahay mao ang hinungdan sa iyang pagkamapasigarbuhon. Mas may hinungdanon nga kita mahigugmaon kay kini makapalig-on sa uban. Unsay nakaapan kung ang atong gisaligan ang atong kahibalo? Ngayon din bisan makaingon kita nga taas ang atong kahibalo, hinumduman nato nga ang kahibalo sa tao usahay mao ang hinungdan sa iyang pagkamapasigarbuhon. So tungod diyan ang maong kahibalo. Sa laing bahin ang Dios nag-ingon sa basahon sa Hosea, atong basahon ng Hosea. Ingon siya dinhi. Kini gihapon mahitungod ni sa ato ang kahibalo sa tao. Nalaglag ang akong katawhan tungod sa kay kulang sila sa kahibalo. Mahitungod kanako. Kung kamo mismo nga mga pari gisalikway ninyo ang kahibalo mahitungod kanako, busa isalikway kung usab kamo isip akong mga pari. Gikalimtan ninyo ang akong kasuguan, busa kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Ingon ni ini, nangalaglag ang mga katawhan tungod kay kulang sila sa kahibalo. Unsa man nga kahibalo? Kahibalo mahitungod sa Dios. So asa man gyud ta ani? Asa man ta paduong ani? Unsa man gyud atong pilion ug unsa may atong tan-awon? So atong paminawon ang gisulti ni Ginoong Hesus. Katong katapusan niyang gisulti nahuman sa pagwali dito sa bungtod, ganang gitawag nato og Sermon of the Mount. Kuan man ka chapter, tulo ka chapter na siya, 5, 6 and 7. Mao na siya ang nakalangkob sa Sermon of the Mount. Pero atong basahon ang Mateo City 24:25 nag-ingon, busa bisan kinsa nga mamati nining akong mga pulong ug magbuhat niini, may sama sa usa ka tawo maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Mibundak ang ulan ug miabot ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak niadtong balaya apan kadtong wala mapukan kay nagtukod man ibabaw sa bato. Unsa may gipasabot nining maong bersikulo? Nagpasabot kini og pundasyon. Kung ang imong pundasyon dili lig-on pag-abot sa unos, pag-abot sa mga katalagman o pagsulay sa atong kinabuhi, tungod kay ang atong pundasyon dili lig-on, wala diha ni Kristo, moabot gyud ang panahon nga nag-abot unya sa kalisod kitang tanan. Mahanaw ra gyud. Dili kita makabarog. Timan-ing ang pulong bato, nakita ba nimo nga gingon ni Hesus? Mahitungod sa pundasyon kung asa ka nahimutang. Asa ta karon? Unsay imong kahimtang? Unsay imong sitwasyon? Hinumdumi nga naa ka sa eksakto nga pundasyon tungod kay si Kristo anaa kanimo. Unsay gingon dinhi sa Mateo 7:24? Naingon dinhi. Busa bisan kinsa nga mamati nining akong pulong ug magbuhat nini, may sama sa usa ka tawong maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Mao niyang gipasabot ini nga giiyang gi-support nining 24:25 sa bersikulo 7. Iyang giusab dinhi pag-ingon ni basahon nato pag-usab. Busa bisan kinsa mamati nini akong mga pulong ug magbuhat nini, may sama sa usa ka tawong maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Tawo nga maalamon, no? Nasayod siya kung unsay iyang buhaton, nasayod siya kung asa niya ipatindog ang iyang kinabuhi, nasayod siya unsaon niya pagpundar siyang kinabuhi, nasayod siya kung unsa ug asa ang iyang pundasyon. Kini gitukod diha sa pagpaminaw niining akong mga pulong. Nining akong mga pulong, mao ni gingon ang pulong sa Dios, mao ni ato ang pundasyon, mao ni naghatag kanatong kalig-on. O kini usab gitukod sa pagpadapat ni adtong mga pulonga kinahanglan ang duha. So pagpamati sa kamatuoran atong balikon. Ang importante nga kinahanglan mamati ta sa kamatuoran o pagbuhat sa kamatuoran. Kung ikaw mamati lang kung unsa ka kamatuoran, kutob ra gyud ka sa pagmamati.
dili ka muuswag, dili mutubo ang imong kinabuhing Kristohanon. Ginahanglan pagpamati nimo sa kamatuoran, imo usab ka ng buhaton. Buhaton nato kung unsa ang ato ang nakatunan. Sa atong pagtuon, dili lang kay makadungog sa kamatuoran ug nakahibalo sa kamatuoran. Maghagit sa usag-usa nga ipatuman usab kini. Dili lang nakadungog ta, dili lang makahibalo ta, pankinahanglan nga ato kining ipatuman. I-apply nato sa atong kinabuhi kung unsa atong nakatunan kamatuoran nga gitudlo kanato sa Dios. Ang atong espirituhanong pagkahamtong moabot dili sa kahibalo lamang apan sa pagpahiuyon sa nahibaw-an nga kabubuton sa Dios. Ang atong espirituhanong pagkahamtong, pagtubo nato, moabot dili sa kahibalo lamang apan sa pagpahiuyon sa nahibaw-an nga kabubuton sa Dios. Mao ni gisulti ni Pablo dinhi sa buhat 20:32 atong basahon. O karon ako magtugyan kaninyo ngadto sa Dios sa pulong sa iyang grasya nga makahimo sa paglig-on kaninyo ug sa paghatag kaninyo sa panulundon uban sa tanan nga gibalaan. Unsay gingon dinhi? Ningon si Pablo, pulong sa Dios nga gingon ako magtugyan kaninyo ngadto sa Dios. Pulong sa iyang grasya, mga igsoon. Mao ni ang grasya sa Dios nga gihatag kanato, mao nang gitugyan kita na ngadto sa Dios nga makapahimo nato nga lig-on. Makahimo sa paglig-on kaninyo o paghatag kaninyo panulundon. Doon na pa'y inheritance nga ihatag ang Dios kanato. Kuyog sa tanang mga balaan. Atong mga saints, katong mga nag-una nato, mga igsoon nga naluwas. Matod pa sa Hebrewanon 5:14, ang gahing pagkaon alang lamang sa mga hamtong. Alang kanila nga ang mga salabutan na batid pinaagi sa pagbansay, sa pag-ila sa maayo gikan sa dautan. So may gipasabot ani nga bersikulo. Nga pagkaon, ang gahing pagkaon alang lamang sa mga hamtong, alang kanila nga mga salabutan na batid pinaagi sa pagbansay, sa ila sa maayo gikan sa dautan. So kaning gingon nga gahi nga pagkaon kini mga doktrina, mga laom na nga pagtulunan sa Dios, alang ni atong mga hamton nigtubo na, alang ni atong mga nakasabot adunay, alang ni atong dunay sa labutan nga batid ubansay na kayo sa pag-ila kun unsay maayo, unsay dili. Mao ni ang nahitabo sa mga nila na apostol, sa mga apostolis. Samtang kita nagpuyo dinhing kalibutan na og nagpakaon kita sa atong kaugalingon sa kamatuoran sa Dios, kita mutubo o mutubo kita ngadto sa pagkahamtong. So maghisgot pagyud kita og daghan mga pulong sa Dios sa sunod nato nga sesyon, no. Nay ato paghisgutan dinhi ang katong ang usa una makatabang kanato nga mahibalo kita pag-ayo sa Dios. Ang ikaduha, ang Kristohanong panglantaw sa kalibutan makapalig-on sa pagtuo. So arita di sa ikatulo. Ang ikatulo nga rason mao nga ang Kristohanong panlantaw sa kalibutan nagtino kung unsang paagi kita magkinabuhi. Nagtino siya kanabang nagsiguro kung unsa ang paagi nga kita magkinabuhi. Dili ni tiyaw-tiyaw upan butang gyud sa kasiguruan nga kita makita ang atong pagkinabuhi, Kristohanong pagkinabuhi pinaagi sa Kristohanong paglantaw sa kalibutan nga atong gipuy-an. Sama gud magunahuna ka og usa ka tawo. Kana bang moabot man gyud panahon nga na ang tawo dili na gyud natural ang iyang panan-aw. Mugamit na gyud na sila og eyeglasses, no? Sila mugamit na sila og eyeglasses. Sama sa contact lenses. Na may contact lens kay ingnon lagi nga okay pa na imong mata da. Wa ka magamit og antihoy. Magamit ang contact lenses. So ang buhaton na kung inikabuntag ibutang nimo ang contact lenses sa para makakita og klaro. Kay dili naman ka makakita, blurred naman imong pananaw. Kung kining tawhana magbutang sa iyang contact lenses sa iyang mata nya inikabuntag unya mubalik siya og higda sa igdaanan og magtan-aw ra dito sa kisame. Unsa may pulos sa iyang contact lens or lenses, no?
Dili ba walay gamit? Di ba ang katuyuan nga ikaw magbutang og antyuhos o contact lenses aron nimo maklaro og unsa ang imong laktan, ang unsa imong trabahoon, ug unsa imong katuyuan sa imong buhaton aron ka makakita. Sa samang paagi ang pagpalambo sa Kristohanong pananaw sa kalibutan, dili nga mubalik ka dito og higda aron ka malipay sa maayo nimong pananaw, kundi imong gamiton nga ang imong pananaw na klaro na ngadto sa buluhaton ug pagtan-aw ngadto sa Dios. Ang atong punto niini mao ang pagtan-aw, mao nga kita maglakaw sa biblikal nga pamaagi sumala sa atong pagkatao diha ni Kristo. Dili kay mubalik ta ngadto sa atong higdaanan haron lang ta mutan-aw sa kisame nga walay gamit ang ato ang nakatunan. Walay gamit ang pagpatin-aw sa atong mga mata pinaagi sa mga contact lenses ug sa antyuhos. Matod pa sa Roma 2:12 nag-ingon dinhi itong basahon. Ayaw ka mo pagpahiuyon ining kalibutan na hinuon tuguti nga mausab ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna. Aron inyong masuta unsa ang kabubuton sa Dios, unsa ang maayo, ang kahimut-an ug hingpit ug ang hingpit. So unsay gingon dinhi, dili ta magpahiuyon nining kalibutan na. Apan ganahan kayo ta nga magpauyon-uyon sa kalibutan, ilabi nagnaag yung nindot kayong kapaignan. Hinuon tuguti ninyo din, hinuon tuguti nga mausab ang imong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa imong huna-huna. Dili na ato nga buhat kundi buhat na sa Dios. Gitugutan ta niya, gitagaan ta niya og kahigayunan nga mabag-o ang atong huna-huna aron mabag-o sa mga atong pagtan-aw dinha sa atong kinabuhi nga Kristohanon aron mahimo kitang kahimut-an og hingpit sa Dios. Ang atong mga huna-huna o mga pagtuo nagtino sa ato ang paagi sa kinabuhi. Mao ni siya nagsiguro sa atong paagi sa atong kinabuhi. Mao na ang atong mga una-una ug ang atong pagtuo. Ang pagkahibalo kung unsaon pag-apply ang Biblia mao usa sa mga tumong sa pagpalambo sa Kristohanong panlantaw sa kalibutan. So importante gyud kayo mga igsoon ang pulong sa Dios, ang Biblia. Kay maoy usa sa tumong sa pagpalambo sa Kristohanong panlantaw sa kalibutan. Usa kini ka instrumento, usa kini ka gamit nga importante kayo nga kita mutubo diha sa atong paglakaw sa Dios. Kita nakatuon ta pag-ila sa panahon aron kita mahibalo kung unsay buhaton. Makakatuon kita sa pag-ila sa kamatuoran gikan sa sayop. Makakatuon kita pagpuyo sa kinabuhi diha sa kahayag kung kinsa ang Dios ug dili sa unsay nahitabo sa ato ang palibot. Dili ta wala sa ingon nga dili ta magpakabana apan atong tan-ahon nga mo focus ta ngadto sa Dios bisan pag unsa ang mga panghitabo nga naa sa ato ang palibot. Paminawa ang gisulti ni Tito o Titus 1:1 ningon dinhi. Si Pablo ulipon sa Dios ug apostol ni Hesukristo sumala sa pagtuo sa mga pinili sa Dios ug hingpit nga nahibalo sa kamatuoran sumala sa pagka-Diosnon. So dili ginato makab-ot ang kamatuoran o ang pagka-Dios nun kung wala kita masayod sa kamatuoran. Ang kamatuoran magdala ka nato sa pagka-Dios nun. So doon ay duha ka implikasyon ni mga igsuon. Ang una, pagpuyo sa kamatuoran, kinahanglan nga makakaton ka sa kamatuoran. Simple naman day kayo, no? Unsaon man yung pagpuyo sa kamatuoran kung wala kay kalibutan kung unsa ang kamatuoran. Mao ni gingon dinhi, pagpuyo sa kamatuoran kay kinahanglan nga makakaton ka sa kamatuoran. Kinahanglan imong masayran, kinahanglan masinati nimo, imong ma-experience kung unsa gayud ang kamatuoran, imong matuki kung unsa ang kamatuoran sa pulong sa Dios ug unsa ang kamatuoran ug katuyuan sa Dios sa inyong kinabuhi ug sa atong kinabuhi. Ay kaduha, pagkahibalo sa kamatuoran, kinahanglan makaton sa kamatuoran. No? Ang una, pagpuyo. Pagpuyo sa kamatuoran. Ang ikaduha, pagkahibalo. So kung ikaw magpuyo diya sa kamatuoran, kinahanglan kang mahibalo sa kamatuoran. Dili kita murabag ka lang makakita kang instrumento ba? Wala ng keyboard. Dili ka makatugtog anang keyboard o bisag unsang instrumento kung ang imong nahibaw-an lang pagpatukar katurang piyang-piyang. Di ba? Dili ka mo ditso din nga mutukar ka na, dili kinahanglan gud imuhang kinahanglan makaton kapag gamit ni ini. Mutukar kag saxophone, imo lang ang bitbiton, unsaon man na nimo, kinahanglan makaton ka
aron imong makatunan kung unsaon paggamit sa maong instrumento. Sama sa kamatuoran sa Dios, dili kita makapuyo sa Kristohanong kinabuhi kung dili ka mugahin og panahon sa pagtuon sa kamatuoran. Mao na kamatuoran. Dili ka makapuyo sa Kristohanong kinabuhi kung dili ka mugahin og panahon sa pagtuon sa kamatuoran. Daghan kayo mga Kristohanon maingon, mutuo ako nga naay Dios sa pandili ko mubasa og Biblia. Saon man nato na? Katuhuan bago na sila. Dili ko mo simba. Dili ko mo fellowship sa kaigsuonan. Magtotoo, apan ang akong pagtuo, milungtad. Tinuod ka na. Unsa ka nang nilungtad niya? Mga kapangutana, gitag ingon ni anak, mga igsuon tungod kay sukwahi. Sukwahi iyang panglantaw sa iyang kinabuhi. Katuhuan ba kini? Dili yun. Tungod kay sa katapusan, mao ni atong timan-an, ang pinakadako nga mensahe nga atong gimantala igasulti sa atong kinabuhi dili sa mga pulong. Igasulti sa atong kinabuhi. Makita sa atong kinabuhi, makita sa atong paglakaw. Kung kita nag-ingon nga kita Kristohanon, ipakita nga ikaw Kristohanon. Kung ikaw muingon ka nahibalo kas kamatuoran, ipakita nga ikaw nagpuyo og nagtuon og nagtudlo og nakahibalos kamatuoran. Daghan kayong gasulti na to. Kini kalibutan na daghan gisulti sa ato. No? Ang Dios nagsulti sa pagtuo. Ang kalibutan nagsulti ka nato pag hunahuna sa usa ka paagi. Mao ni gitudlo sa kalibutan. Pan ang Dios nagsulti ka nato sa pag hunahuna sa lain. Ang kalibutan nagsulti ka nato sa pagkinabuhi sa usa ka paagi, apan ang Dios nagsulti ka nato sa pagkinabuhi ug lain. Mao ni gingong gisultihan niya kita nga dili kaayo komportable, dili kaayo ta komportable sa paagi sa pagbuhat sa mga butang sa kalibutan. Kinahanglan dili ta mahiuyon ni ana. Dili kita makomportable kun ang atong gipanghimo na kalibutanon. So unsa may atong bahay, unsa atong paghimo? Sa atong pananaw sa kalibutan kinahanglan kita lig-on og pundasyon sa atong gituhuan isip Kristohanon. So mao na lig-uno nato ang atong pundasyon sa atong gituhuan. Kung kita nito nga kita Kristohanon, atong lig-unon ang atong pagtuo aron makahimo kita pagpuyo nga matarong og pagsanong og sakto samtang kita nagpuyo ning kalibutan na gigigiyahan kita. Aron mahimo kitang matarong sa pagsanong, pagtubag og sakto samtang nagpuyo pa kita ning kalibutan. Tumaw na atong mga pagtulunan. Unang rason, ang Kristohanong palantaw sa kalibutan makatabang kanato nga mahibalo kita pag-ayo sa Dios. Importante timan kinahanglan mahibalo kita, makatabang ka nato kini nga mahibalo kita pag-ayo sa Dios. The more nga mahibalo ta, makailata sa Ginoo. Ikaduhang rason, ang Kristohanong panlantaw sa kalibutan makapalig-on sa atong pagtuo. Usa kini kasangkap mga igsuon nga dili ikahatag sa tao, dili nato makabot sa atong kagalingon kundi ang Dios mismo mo'y makapalig-on sa atong pagtuo, sa atong pananaw Kristohanon diya sa kalibutan. Katulong rason, ang Kristohanong panlantaw sa kalibutan nagtino kung unsang paagi kita magkinabuhi. Gitudloan kita paagi nini sa pagkinabuhi. Gitudloan kita sa Dios sa unsay angay natong buhaton. So agi pagtapos na dunay usa ka awit, no? Familiar siguro ni ninyo kaning turn your eyes upon Jesus, di ba? Kisa may nakaibawan ning kanta ha. Kay mahibawan ako pila edad. No. Turn your eyes upon Jesus, no? Mao ni siya dinhigingon sa chorus, no? Ang compose ani mao si Helen Lemel, no? Si Helen Lemel aning popular kayo nga hymn. Ningon dinhi ang chorus sa kanta. Turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the thing of the earth will go strangely dim in the light of His glory and grace. Adunay sa kabutang nga isulti bahin niini ang mga liriko. Adunay gisulti, adunay mensahe. Labi na ang kamaturan nga ang tanan nga himaya sa yuta mahanap ra gyud ug mahanaw kun itandi sa himaya ni Hesus, ni Ginoong Hesus. Layo ra kaayo. Bisan pa adunay usa ka butang bahin sa mga liriko niini nga kanta nga nahimo nga dili kayo klaro o gitawag natog para doksikal, no?
Usa ka paagi ang linya bahin sa mga butang sa yuta nga nagkaanam katingad-an, nagsulti kanato nga ang tanan nga yutan-on o ang tanan nga mga yutan-on mahanaw kung atong itutok ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Unsa may gipasabot nini? Sa atong pagtan-aw dinha sa kalibutan, daghan kay tang gikahimutan, daghan kay tang gikahiyunan. Apan sa ding mutan-aw mututok kan Hesus, ipunting nimo ang imong mga mata ngadto ni Hesus. Ang mga yutan-on nga imong ganahan o imong kagustuhan mahanaw kini, mawala ang imong gusto niya ng maong kalibutan ng mga butang. Kana nagpasabot nga ang bili niini mawagtangan sa iyang kahayag ug importante. Nakita ka nindot kay ning butanga, nagkasilaw-silaw ni. Apan kung ikaw mutan-aw ngadto ni Hesus, kanang butanga bisag unsa nang bahandi ni sa kalibutan, unsa kasilaw ang imong bahandi di sa kalibutan, imong makita kini mawad-an og kasilaw pinaagi sa pagtutok nato ni Ginoong Hesus. Mawad-an kanang importansya. Sa laing bahin ang paglingi usab nato sa mata ngadto ni Hesus, kinahanglan nga makatabang kanato sa pagtan-aw sa kalibutan nga mas maayo kung unsa gyud kini katinuod. Ang usa mahanaw, ang usa ato sa makita nga matin-aw ang atong pagtan-aw kung mututok kita din Hesus. Tin-aw ang atong panan-aw mahitungod sa kalibutan nga atong gipuy-an nga kini di ay gihatag sa Dios kanato alang sa atong kaayuhan ug nakita gayud kung unsa gayud katinuod ang tumo ug tuyo sa Dios bisan pa ni ata dinhi ibabaw sa yuta. Dili kini mawala sa pananaw kun dili mas klaro ug mas hait ang pagtutok sa atong mga mata kun hait atong pagtutok sa mata ni Hesus makita nato. Mao nang gitawag og Kristohanong pagtan-aw sa kalibutan. Christian world view. Mao na siya ang atong makita dinhi. Ang punto nato, ang usa ka Kristohanon nga panlantaw sa kalibutan kinahanglan nga makatangtang sa gabon. Ba mo gabon? Dili ka na gaon ha. Kanang gabon, kanang fog nga naa sa atong mata nga nakatabon sa kamatuoran. Makatangtang sa gabon gikan sa atong mga mata aron atong makita ang kalibutan gikan sa husto nga pananaw. Mauna ang panlantaw nga Kristohanon sa kalibutan. Mawa ang nagbabag sa atong mga mata ug makita nato ang eksaktong tumuog tuyo sa Dios nga atong makita ibabaw sa yuta. Kung atong ipunting atong mga mata ngadto ni Hesus, kinahanglan natong makita ang tibuok kalibutan sa mas hait pa gyud nga pagtagad o sa maayo pa gyud nga pagtagad. Dili nato isalikway ang kalibutan tungod kay gihatag kini sa Dios alang kanato. Gihatagan kita og katakos sa pagsabot kung unsang paagi ang kalibutanong idea ug mga lihok lahi sa dagway ni Hesus. Lahi gayud siya. Kung makita nimo ang dagway ni Hesus, makita nimo gyud ang katuyuan ug unsa gayoy katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Usa ipunting ang inyong mga mata, no? Punting nato atong mga mata ngadto kang Hesus. Dili aron makalingkawas gikan sa kamatuoran sa kahayag sa himaya ug grasya. Mao ni siya ang katuyuan, kundi ato gayud ang maangkon ang grasya sa Dios pinaagi sa atong pagpunting ngadto kaniya ug makita nato ang iyang himaya. Dili nato ibilin ang atong kahibalo o konbiksyon sa kamatuoran ngadto lamang sa sulagma. Unsay sulagma? Kana bang taghap lang na timing lang kanang tagantag-an lang nato ba? Magsugod kini sa usa ka pasalig. Unsang pasalig? Kana ang pasalig sa Dios alang kanato ang Dios nga nagsulat sa kamatuoran. Mauna siya. Maunay maghatag kanato og pasalig ang Dios nga nagsulat sa kamatuoran. Amen? Nakita ninyo ang diferensya mga igsoon? Sa sunod nato mga session, introduction na ni siya. Sa sunod, maghisgot na tag mga doktrina. Mag-ampo ta. Hatoy duko itong mga ulo. Salamat Ginoo Dios sa imong mensaheng maghihatag. Nag-ampo kami Ginoo. Kini motuhop sa among alimpatakan. Mga silsil sa among unahuna Ginoo Dios ug ikaw Ginoo Lord God. Magatudlo kanamo kung unsa gayud ang matuod Ginoo God. Nining kapunon kami nag-ampo nga may usa kami kanimo ug pinagi si imong balaan nga presensya kami Ginoo Lord God. Makabaton Ginoo og kalinaw ug kalipay sa among kasing-kasing. Salamat sa mensahe o Dios. Kini mo pagampo sa ngalan ng Ginoo Hesus.